Welcome sa Palamie Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Hello mga listeners. Natay drama karon mga listeners nga bag-o na tong gi-edit o kini requested ni Osilito Salva. Osilito Salva. Na tuma na ang imong request. Tinuod kay ni makalingaw jud kini imong request nga drama nga kon ako ang pasultion. Ga-edit ko ani nga drama, gakatawa ko. O kinisad mas ituyo sa nako nga mag-upload og lain drama ug mitras kahulat sa ato ang Palamay drama nga makabot og sa ka-oras sa ato pag-compile, mag-upload sa tao kung ako ang pasultion. Kalingaw gapon ni o paminawa lang ni ninyo, hinawat nga masuportahan gapon ninyo paminaw kini ang kung ako ang pasultion. Lingaw gapon ni siya. Nagsugod ni ato ang drama October 1. Ato gapon gi-compilation para matuloy-tuloy ang inyong pagpaminaw, taas-taas siya o malingaw gapon mo o hinawat mga listeners nga masuportahan gapon inyong paminaw mintas kahulat sa ato ang Palamay drama nga makaabot siya og 1 hour. Pwede ra gud gapon unta gud mga listeners nga adlaw-adlaw nato upload ang Palamay drama pero bugmo ra no nga mas maayo mo gud na nga makaabot sa isa ka oras kung saan nato i-upload nga dugay dito maka-upload sahay kay ato pa man pa-upload isa ka oras mao nga madugay jud sahay maka-upload ta o kini ang drama nga kung ako ang pasultion, kalingawin lang po ninyo. O ato ang handumanan po handumanan sa usakawit ato gapon tong isunod ug upload. Ana ko gi-edit nga handumanan sa usakawit pero wala pa nako gibuhatan og YouTube vlog. Mag-upload gapon ta ato sa atong handumanan sa usakawit. O akong paibaw sa inyo mga listeners nga mag-edit na ta og lain nga uban nga drama nga malingaw gapon mo. Parang naa dyon mo mapilian. Dili lang sa Palamay drama hinahinan po tag-edit sa uban mga drama para na doon may kapilian. Focus mo na ko mga listeners nga hinawat nga masuportahan ako ninyo kini ato ang drama na kung ako ang pasultion. Ako pasalig sa inyo malingaw gapon mo ani mga drama mga listeners gikan gapon siya sa RMN DYSP na drama. O dili na to tas-on mga listeners ato nasugdan ato ang kung ako ang pasultion part 1. RMN Drama presents Kung Ako ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kung adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon, ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sali natin pa, irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kung ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag o gamayng bidlisyo sa kahayag, nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kung ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ang suwarang po karong tuharagan og pagdagan no. Pinada kinis usak ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Tomas. Tomas. Kini gibatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ng atong sender si Tomas. Kaya ako sugilanon, sa kasawa ba nga, murag ko yung salig na ako, murag kadaliho na ako, pulang yung palpak. Pero aron yun yung masabta na akong sugilanon, ay pagsugod. Suddenly, there's a shadow of yesterday. Dong! Dong, ang green po ba? Ha? Nang luod man tingali na nato. Ano naman sad? Bahay na kay lisuon, iyang para liso. Huwag ka na may ubos nato, Dong. Yabag ka naman, doy. May ubos mo tungal. Ano ko may ubos mo na? Nga, doon na lang si kasing-kasing. Nga, batik kayo ubos. Dili ba? Ato lang og sabton good. Kay ang tanang butang baya. Mubabat siya bayag yun. O muparamdam nga siya wa na ganahi. Yeah, words ra. Usaman mo na buta nga, be. May paramdam nga. Wala siya ganahe, be. Parehas ang gigamit imong sabon nga papaya soap. Ano nga buta ng papayasok? O di ba pre, meron imong gamit, ganahan kay ka kay murag bihamis ang imong naong unya mi puti? Nga to.
Nya karon nagyaw-yaw ka kay imong naong murag giitom naman hinuon. Nadugay imong naong murag pidaghan namang libaong. Buot ipasabot ana Tomas. Milabas na siya sa limitasyon. Kaya ang tanang butang sa kalibutan Tomas dunay limitasyon. Mao na kanang sabon nga imong gigamit milapas na siya ug mao na nga wala siya nagparamdam nga nakauyon siya sa imong paggamit niya. Sa sige mong bagnos imong naong. Kay wala man buhabis imong naong. Imong naong wala sa diputi. Nilaggo man hinuog samot. Murag ang imong nga Tomas, di ba? Kung balihon samot. Bugal-bugal na ni mo, Munday. Ha? Murag may hupas nang imo pagbating arin ako na, Munday. Ilan na Tomas ay. Ingon ko ka nga ang tanang butang, dunay limitasyon. Kaya tinuod bitaw na, dunay limitasyon, dunay kinutuban. Bisag kita mga tao, na kaya puti katapusan. Usara mo ginahibawan ni mo katapusan. Usap mo ka daw, eh? Katapusan nas buwan. Kidot, bungot kitay! Nay Manding, nagunsa ka diha nay, unsa nang gibuhat mo diha? Ay da, kitistingan ako ning gimbintong Tomas. Unsa man na iyang imbento? O kanusa man na siya kanusa na siya nahimong imbentador? Unsa na? Kanang inventor. Dili imbitador dayoy. Ay, maayo man sad, oy. Maayo man. Kaya unsa di lagi na? Ay, kining usugagod. Musiga kag ay, way kurente, bisag way kurente. Hala niya, tuong ka na Tomas. Giunsa man ko na niya pag-imbento ana? Gabit sa iyang magnet. Nya, bronze nga alambre. Nya, nay, kuan, murag, digamo man kuno ni. Kining mutuyok. Inigbutang sa magnet mutuyok siya. Mao nang musiga. Awan, misiga. Wanay kurente. Di, nakasave ta. Unsa pinaka-save? Pila sa kuno iyang kuana na? Kana pila man iyang gasto na iyang invention? Ambot. Nay. Mapay pag-abot ni Tomas. Pangutan na. Oh, makita bitaw na ron ug di ba nagpalpak. Pulos na ba ni palpak tawhana? Tomas! Tomas, ali ragod! Dali, Tomas, dali. Saman? Ha? What's the matter of the day, ha? What's the matter of the day karon? Unsa naman sa kabuang nimo? Si kabuang lang. Ay nangutana siya ning imong giimbento nga suga nga musiga nga wa makinahanglan kuryente. Oh, come on. Ayaw sa ninyo lang ipanabi kay sundo niya tas uban. Unsa man nakaninot ang imong invention? Saving energy na. Makapamino tayo sa atong bayranan sa kuryente kay di naman tamo gamit ng suga nga di kuryente. Bitan ano to big nakasave maka ana bebe. Nakita naman ani mo dahi nga wa na mo connect sa kuryente. Wa lagi. Pero pila gasto nimo ana? Aw, ana. Wa nakaabot og 500 tanon. So, sobra sa 400. Oh, something yun na. Kanang imong gipalit ana. Gipalitan nimo og battery. Wa ka mo usa ka gatos imong gasto. Musiga ra na. Bugo jud ka bisag unsaon eh. Naay ka may ra gasto, nakimbento hinungkag na ko gasto. Unsa may nakanindot ana, ha? Ako ba? Hoy, bisag unsaon palpak jud ka tumasa ka. Liwatas imong ngan, tumas balihon samot. Igor! Ingon na niya ko asawa. Dili ka mo appreciate ba kung noon siya nakaayo nga atong himo, si kayuhan. Ingon na dahil tagpalpak. Oo nga, makapahiubos at kayo ba? Ano niya to? Pre! Porbida, no? Biliban ako ni mo eh. Kanya mo bisikleta, pre ba? Biliban ako ni mo eh. Bilib na ko kayo ni mo. Mura man yung motor, nga Harley, oh. Membro ka sa utog sa. Sa? Mabida. Wa ba lilit ka na, pre? Wa na. Di ginabailhan nga bisikleta, di. Kita pre. Ikaw yung money, pre. Unsa man di ay? Kining lingkuranan, pre. Kini mo, pre, kini. Indot kay, pre. Kay, doon na, pre. Sa diganan, pag ginanginiga. Sago ka kakita bisikleta ka, lingkuranan, doon na sa diganan. Linginiga. Kuan pre. Kini pang long distance mo ganing bisikleta, pre. Kay in kaso o kapuyan ka, ha? Puyan ka tinda, pwede ra kang sandig-sandig samtang magdagan. O di kay kapoy. Relax kay ka, di ba? Bliba gid ako ni, pre. Hindi mo gilid ka sa utog, pre. One touch, one goal ba? Kapay mo na. Bilib na mo, hurot among bilib mo. Sige lang magbilib. Way hatag-hatag kwartas. Animal ka? Ano naman sa dahi, ha? Nagsige kog pangitas akong lingkuranan, imo di ay ning gibutang das imong bisikleta. Kung mo rin kitistingan na igod, musakar ba? Ay, sakto naman di ay sakar man di ay. Kanya unsa may gamiton na akong lingkuranan kung manlaba ko? Buhatan talaga laing lingkuranan para laban ay. Gilaw di ay?
Bilisan talaga laing kuranan lagi. Tangtanga na ha, tangtanga gina. Inigbalik ako, di pa ganyan mo matangtang. Aw, ha, bantay ka, basta di marandaling kuranan, ipatimbang ko ng bisikleta, di mo bantay lang ka ako, inigbalik ako, bantay ka. Oo, di. Ako ba yun na Ang lingkuranan lagi kita na. Huwag mong tanaw sa purma sa kong bisikleta. Huwag mo appreciate. Kita mo. Porbida. Likuran na sa mo asawa tao gamit mo eh. Ngital ka kaglain tao, pre. Experiment man lang ko, pre. Ay. Pati lang nagdadaling iguranan mo sa Bitaw, Mga buhatin lang. bitaw mo bitong gingnan mo sa buhatan ng sa laing lingkuranan kanang electric chair. Bumot kita, bumot kita. Kidor. Oh, ikaw sa Tomas ma, ha? Kanang imong mga gipang trabaho, siguro ang away maapektahan. Aron dili mo mag-away sa imong asawa. Ahag ko ng suwahan ay. Dili ka mong mudayag sa trabaho sa imba na ba? Nabitay giimbento, imbes mudayag siya. Di naman noon tapakauwawan. Kay walpak ko no. Ay ito sa wahay. Nah, Sige magtagaw-taw sa bakan. Sa baka sa paminaw lang. pangita paagi nga dili na magsigit ang gautaw imong asawa. Sige lang na. Sunod na kong inimbento. Ha? Kanang pagpahilom sa mga asawang yaw-yawan. Oy, pagklaro di ha. Basig maapeltaan na ha. Yaw-yawan na basag ko. Oh, okay lang na. Di ka mo sa kasawa. Nagbukas ito'y. Gilang na. Pangitaan o paagi si Munday ni. Nga, mutako mo na yung baba. Na, madahan. Nayasawa ni mo, mura man nag-masingganir ang imsapo ng babana, mura man nag-sige lagarakrak. Oh, pasag din na siya magsige grak-grak ay. Kay kung maigo ka sa bomba ng sa Russia, di kan sa Russia. Na, magpanawagin na sa mamagod. Uy, kakuyaw good. Magpanawag din na senato dong. Dili ikaw, nay. Nanay ba ka? Mama ang iyang tawgon. Bumot sa ito ni mo pagkakilot. Uy, Munday. Tanawan ang giimbento si Mumbana. Makatabang kayo na nimo. Kay dili na ka maghago pag-atang sa tubig mapuno inikadlaon. Ano man ay? Dili maura man ay imong gikasaputan, di ba? Di ba maura na gikasaputan permin nimo. Kanang mag-atang ka sa tubig nga muaga sa inikadlaon. Oo, tao nay. Ako tayo mabawag atang anak kay si Tomas. Moya akong pabantay yung tubig. Kanang tubig nga muagas. Na di ka bantay. Uy, kay dali. Kay muhagot ang lubot. Kabantay mo ito nagkausan ako. Wa siya kabantay. Nga napuno na di ang baril. Resulta, sige agas ang tubig. Ay, awas yun. Paita, usi kayo. Pag abot sa bill, pag kadakwa na itong bayranan. Mao lagi. Maubitaw nag-imbento si anang makina nga og mapuno ng baril sa tubig, mo automatic ka na sa kapaong. So makasave na gutaan na ikaw. Yati, iragot ng pagkasturya, anay. Muhisgot ka di kag-save, nay. Kanan di ta maalkanse. Mayo gani na yang giimbento. Makasave ra ka anak. Kay dili naman mausik ang tubig kung magkatuog ka. Pwede raman kang makatuog kay mapaong raman sa nag-iya ang tubig. Abe, tanawang ko na to iyang giimbento, be. Dara. Mobilip, tagay ko aning Tomas kung makasave tag maayo aning. Hain na to Tomas, Tomas! Ano nga, present? Preset bitaw. Unsa ning imong giimbento? Masabta ko aning kanan? Gang. Ako kayo ni kitabang na to, gang. Kay, makatog na ka ni Tarong. Di na ka mistil nga mag-atang para tubig nga moagas. O dili na sad ka mag-atang nga mapuno na ang baril sa tubig. Ug mausik, kay miawas na ang baril. Pinaginining akong imbensyon, automatic na siyang mapahong kung mapuno na ang baril sa tubig. Your words, Ronnie. Oo, good. Pakita ko, be. Tanaw na to kung makasave ba kita. I-explain ako kung nganong naingon anak na, be. Explain. Gana. May giimbento kong makina. Nya. Nga konektado sa lisuanan sa gripo. Nya. Ug ang kontrol niya, dire sa makina na eh. Ana diha. Kini, kining tubuha, kini. Mao ni ibutang sa baril nga maoy mo detect kung napuno na ba ang baril sa tubig. Nya. Inikapuno na niya sa tubig, ha? Automatic na siyang mupaong. Be, unsa mo na pag-operate? Unsa pag-operate? Bungol ka? Sumasa akong ingon mo. Imo ni siyang itaod sa gripo. Nya. O kaning magkina niya, imo ning i-flag sa kuryente. I-flag o isa di mo. Pwede i-plug lang. Oh, unya. I-on dayon nimo. I-on. Oh, ya kani siyang tubo kanay nanay. Ha? Naanan ni siya na sa baril. Isin nimo siya nga uto brotherly ang tubig. Time pa. Kinahanglan pa din akong i-plug sa kurente. Natural. Ni mo na i-plug. Saan mo pag-andra naman kinahanglan din mo i-plug? So, magasto na tayo na kurente. Oh, siyempre. Kapalpak mo.
Uy, asa mo tayo makasave, anak? Makasave na sa tubig nga dili maursi, kay mo paw raman siya ni kapunog iya. Ano sa ato ko makasave na sa tubig, pero madugangan ang atong pera sa kurente. Ha? Ano sa to, day? Kay naibaw ka, ha? Naibaw ba ka? Basta ko ang atong bayaran sa kurente kay sa tubig. Kuan, day. Kini... Unsa? Oh, Ang kurente o tagipangitaan ni mo paagi na makasave ha? Ang tubig- Imo man hinugipunan nga mo dako ang atong bayranan. Uy, bugo! ang tubig, day. Ikaw ni... Liwat sukat imo nga ang Tomas. Kung balihon sa mo! Bisag unsaon Tomas, bugo gyud ka. Mo na'y makasave ni mo nga. Mo dako naman hinuha atong bayranan sa kurente na kalakihan ni mong panawa ka. Aw, pag-imbento na sa makina Tomas nga makasave das kuryente. Mauna! Kanaon tayo mong giimbento, kanaon tayo imbituho ni mo, kanang gamay na lang atong bayranas kurente. Sayo na. Dili kinanglan nga mag-impinto tag magkina. Sayo na. Unsaon. Sige lang. Karong gabi magsugod na tag save energy. Unsaon. Saon na Karong na gabi kung mag-TV ta, ha? Magsuga na lang tag lamparil. Sa ato pa, di pa nga to, na to, di na to mag-tripan. Dili na. Mag-aircon na to. Bugo! Ay, kamaw. Naiubos ako balik sa akong asawa kay inay nga mudayon siya, ha? Mudayag siya, makita siya pag-appreciate sa akong mga imbensyon. Wal kontra man hinuon. Kanya, nganla dito ko niya bugo. Oo nga, pagkagabi dili lang kinahanglan nga mag-electric fan pa mi. Sa balon, may katugnaw ba, Aaron? Giabrihan ni mo bitanan sa itong kwarto, Tomas. Uy, Tugnaw lagi, murag doon na tayo aircon. ay kabala ka, nakasave na ito sa kuryente. Katuwa lang diha. Enjoy ang kabugnaw sa itong kwarto. Enjoy. Saan na tayo imbento ni mo nga bugnaw mo kaya itong kwarto? Ugma na lang eh. Katuwa lang diha. Ay, abunday! Ginungon ko. Munday, naglunok po na sa inyong kwarto? Saba sa daron. Uy, naon sa maros nanay. Tomas, naon sa maros nanay. Uy, ato Tomas. Naon sa maros nanay. Sibog, be, ako na lang, Bik. Mabangon ko. Ano, buwang nga. Tomas, nagbanaw wala ito sa itong kwarto. Buwang nga, ano? Nga naman eh. Ang ayos na nga kung ipamutang din sa kwarto. Para mo bugnaw ba? Nag-release naman di ay. Ayos din sa itong kwarto. Oo, parang bugnaw. Mura kang sigili ay. Wala ka ayos yung mong ibutang litsen. Kininto kayo sa kong ibutang palibutay para mo bugnaw. Bugnaw pa sa aircon sa. Patay kas ko, hindi. Ginoo ni mo, Tomas. Sabot, bugo. Mao ni akong problema ron. Kay bisag kung saan ako save mis kuryente o tubig, ingno lang yapon ko nga bugo. Saan nga na ako ng asawa eh? Dili mo naman ka maumbuday sa atong paningkamot. O sa may akong buhaton ano niya? Kung saan mo ha? Kung mo may pasultiyon ko na be. Tomas. Okay, ang sendo na ito karong adlaw, Dulya. Si Dodong Tomas. Tomas. Si Tomas. Maunis Tomas, kuha ni siya, jack of all trade, tig-imbento sa mga way hinungdan. Gagaling sa mga nahimo at press, imbento way na. Uli nga lang, project palpak. Magic palpak. Na lati ang giimbento at press, katulog butang siya ayos, daghan kayo, para bugno ang kailang kwarto. Para makasave sila sa kurinti. Kabuntag, galunop di ay. Hindi ka pa rin butang ang ice. 50 gud ka black. Dili, uy, planggana ang tayo yung gasudlan Ang ako. iyar bang butang di ko. Uy, planggana nga dako, butang ang ice daghan. Tingalig mabugnaw tinuod at kwarto, no? Kaya nga no, ice na. Pila ka black imong butan sa. Bugnaw kay Mas. Nakasuway ko na. Diba? Nakasuway ko lagi ka ng ayos. Tanggana. Electrical din niya ayos. Sa Oo. gawas kwarto. Bitaw, no? Pero kuang tag electric fan ka, siga pag kudinti. Oh, jadi ba kayo Pero kabugnaw? ice na gyud ta. Di ba kayo bugnaw kay bugnaw kay bro. Bugnaw Wat na. pura ba kayo kay electrical. Oo, makuha na iyang bugnaw, magdaga. Oo. Okay na tingali, uy. Nga, kaneng wa kay aircon, so wayan nimo ang trenggana og ice nga daghan. So wayan ko no. Total muhilis ang ice pero mas planggana. Sipat O di ba? Gamit yung tubig na mas lagan. Ay, niya to ba? Ani ato ka ambit ate press sige. para ni Tomas na may sinder karon nato no problema sa kaya asawa tigud mo hatag og pag-appreciate sa tanang kunya Sa tanan paningkamot. niya, kuan, Okay. Tomas, paliw ko ko pagbasa na ani ha Isaías 45 versikulo 7. Gingon diri ate press ay. Ako ang naghimo sa kahayag ug sa kangitngit. Ako ang nagadala sa kaayuhan ug sa katalagman. Ako ang Ginoo mao naghimo niining tanan.
Ako nang gibasa kasi sa mga imbento ningom sa nga wa gyud ko ni pag-appreciate nga asawa bisag gamay sige sa ingong palpak. Kanang apili ko no pag-ampo ng imong gipanghimo dong aron murag successful. Dili mapalpak. No kay kana bitong mga karaang katiguangan at press bisan unsay buhaton manguros bira sila. Tinuod, eh. Oo. Mas Manguros. tindot yun, una ka muhimo, anang butanga, kinalang ka giya. Nakamatikod ko sa una, ako mga katigwangan at press, kay kanang sa bukid, sa una kanang sudlan ng tubig, sudlan ng ugtuba, kana mga bagol, nagkikiskisan, Oo. gitawag og hungot. Kanang mimo nilang kabo. Oh, mamanay mong kanya, inig pangako mo inom. Sa dili tuminom mo mong lula no, iyang binisunan ang hungot. Yung anak at kamot iyang binisunan, una siya mo inom. Ano pa? Oo, mga pagkaon iyang binisunan ang anak, ang mong lula. Oo. Karon di mo ko lang, kita rin na Wa magbindisyon. na. Ino naman ka nga ay, kinaraan man na siya. Di yung dito rin magkamisa mga tao. Kinaraan naman na. Bitaw no? So ana na lang, kung sa imong pang imbento ka nang ubani ko no ka ng pangamuyo sa dili pa. Kasi dili na palpak. Oh, kay ubingon kag palpak usa man sad nga mura kag dili tinuod madasig. Mura dili pug madasig kay Di palpag ko na iya, kay dali man ko nag-save ko rin balit o ice. Huwag kang kay ice. oh, kay makauyon gani Ate Pres mingon na. Sige pa dong. Oh, okay na, sige pa. Oh. Pero lain mo tong kuan, lain mo tong hitabo na at Goliath. Ay! Ako ang gibasa diri Goliath. Oh. Ato para bakos mangyan si bunga. Ako ang gibasa diri Isaiah 45 verse 7. Ako naghimo sa kahayag og sa kangitngit. Ako ang nagdala sa kaayuhan o katalagman. Ako ang Ginoo naghimo ning tanan. Ako ang ginat Ate Pres nga sa iya mga pag-imbento yatag pagyo ano gamay nga prayer land pahinungdan niya aron dili siya mapalpak. Kay sa mga karaang katigwangan gani ultimo magunit og hungot kanang sudag tubig binisunan gani sa tamong maapuhan uno mo inom. So doon ang mga Nag-body sa bidisyon eh. oh na sabi mo nang ningon Pare ng bidisyon. sa mga karaang katigwangan na ano sila. Oo. Muna nga, akong gingon Goliath sa Ate Priscilla nga, uban na niya mga pag-ampo kay aron ning asawa, mo appreciate na, mo ana na nga, umayo dong, sige bon, iba, umayo na sa padayon, ano? La, ito na, hitabo na ako Ate Pres. Ano man? Wala di ko papadayon na. Aw, dili. Ha? Ako ni undang, ako ni hulong, ipapaday. Dahil, di ko yawan ko. Ay. Ay, kung blanket, masakit ako, oo. Ha? Ano ko na So, gana. Hindi, kung sakit ba yun ang ugat, basta di matiwas. No comment. Hindi ito. Salamat mo na rin naman nun. Kung ako ang puzzle. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong YouTube channel nga pala may drama ug mao kini atong sunod nga drama. Sa inyong alagad si Kanginan Trifon Morales and then may partner gipon ako diri si Juan Ditayad o mga kabanan ni nga mong tulumanon kung ako ang pasultiyon. Asap kita, always say a prayer. Kinagbusin na agad si Kanginan Trifon Morales o si Juan Ditayad akong partner ng Lipita. Mayong adlaw kayong tanan asap na kita. Kanunay nga ito panalangin ito sa labang magagahom. Lord, thank you kanunay. Thank you sa mga grasya ngayon maghihatag ka na mo matag adlaw. Thank you kay Lord. Asap na yun. Always say a prayer. Mga importante. Okay. Bueno, ang sutan po ko rin ito katagan ng pagtigad, no? Pinadakin is usak ka babae nga nagtago ng singan nga diding. Kinagibata ng duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kay sunan ang atong sender si Diding. Kini akong problema gid kay nako. Kay mao gid nila kahatag na kog stress tungod ini akong bana nga sobra ka badlungon. Kun ngano, ingon man gud ini ang mga panghitabo. You're a hopeless romantic is what they say. Falling in love just like a play. Memorizing each line, I still don't know what to say. What to say? I don't know what to do whenever you are near. Don't know what to say. My heart is floating in tears. When you pass by, I could fly. Every minute, every second of the day, I dream of you in the most special way. You're beside me all the time. Ako lang. Okay. All the time. O, di ba? Mayuhay. Ito tayo. Babalay! Gitiwas kita to ni mo tanan. Unsa mo tayo? Ilam eh, tiwason good. Maglisod, magkatang sa coast title. Ang lyrics naman noon. Orbida sa di mo. Dindot lagi yung kabukanta dahil. Sabalay. Kuha na yun, no? Ha? Parehas na sa title. Ha? Parang title? Unsa may title ato? The Never Ending Song. Ay, bugal-bugal mo nang imore. Tagal, bugal-bugal. Ay, kasi nga mo?
Romulo! Ay, Romulo. Sorry, pre. Klaro niya. Magpapalabang largas na itariti. Sorry, ha? Si Arellano. Sorry. Abi na mo, di na bugal-bugal ako, ha? Di bugal-bugal. Mali kinood. Wag ko dungog nga mikanta ka nga na human. Puros gina white ending. Ay, pabuot. Ah, okay. Kining day. Lakor ko, ha? Mag-meeting ron mi sa akong mga kauban sa, kuhan ba? Antingan. Sa mga antingan. Unsaingan? Antingan. Hilom niya Romulo, oy. Wa juga kasabutan na inyong grupo. Kamura gigiilan, ana. Ilan ko taon unsa di ba ilan ko? Dili niya. Sumabe, unsay gisulti di mo sa una sa bago pagka na miyembro ana. Ingon ka kanang akong gisulob nga kwintas. Oh. Kana gisulob nga kwintas, di ka madutan ana, kana, di ka madutan ana, di ka madutan sakit. Pero unsa ba nahitabo ha? Nasugsog man gani ka? Unsa di ka bala? Dili bala sa di balas imong kidkol. Nya unsa man? Nya di lang ka madutan sakit ana. Ngano ba kaugma kuno be? Naunsa man to? Naunsa man kagihubagan ka man si mulubot? Hubag ba na? Di ba na bala? Unsa? Si bala. Di na sakit hubag. Unsa? Kasi di sakit. Pahuway na rumuluha ka ay. Ay, kabulay uglang gid nimo. Kadtong imong kagid sakit ha. Kadtong imong itlog ani hubag dili sakit. Ay, ang tingaw di mo maulaw. Maawa kang gihubagan kas itlog. Gusto mo ginino. Di mo na unsa matao ka dili. Ikaw may naunsa diha. Ikaw ba wa ka kasabot sa imong kanang giapilang grupo no? Wag gyud ko ako sa kasabot sa dimo kon nganong ni-interest sa kaana. Ay, unsa proteksyon man na. Proteksyon sa ba ka Uy, di ko madutlan. Bisan pag ka nang hinagiban nga unsa na di mo kaduot ako. O bitaw di makaduot pero suma unsay nahitabo sa imong kauban kadtong nag-agni nimo nga magpamiyembro ka unsay namatyan ato? Natunog naman to. Namatay gitanos. Titanos man na. Ha, sabad hay. Mura ra ba kung sa nakatunok niya? Tamtax ra. Titanos man na. Pero mulong, hoy, hiluman ang baba ni mo da. day. Ikaw ba mata na in town? Ay, biya ana. Kay mo samot na duulon kas panuway ana. Usa man kay saligs Ginoo ha? Nga ni-inter man gid ka ana. Iya na sa demonyo oy. Mao na sulti ni Father Darwin nga biya ana undang ana imong pagkuyog-kuyog ana nila. Kay wa jud kay makuha ana. Sige tapok-tapok nga mag-inom ra, maghambugay dayon, kinsay badutan, kinsay dili. He, ipatigbas ako nung paa. Nya, wa madutle. Ha? Ako tigbas be. Tatawa tog tinuod ba lagi sulti. Asa man to sundang ka dili? Asa man to? Oy, naunsa mangunday man ka. Oy, naunsa wawa Ay, wawa. dili suwayan ako tigbas ng imong paa o di ka ba madutlan. Diya lang ayaw lakaw. Oy, asa. O tanawa ra. Hoy, asa ka? Hoy, ay paglakaw. Hala, testing nga na to, di ka ba madutlan. Romulo, balik! Dali kay nakasibat ang kanahan, mag-una-una ako sa sundang kay ako gid akong tigbason. Kaya na ko di bagid makaduot. Pero ang kanahan dali ang nakalakaw. Unya. Uy, Marie. Hi, Marie. Di gud na maayo, Marie. Kay iya na sa panuway ka ng mga ingon anak, Marie. Dili na iya sa Ginoo. Na ako bitawng giingnan. Ako ba maganing suwayag tigbas aron mo tuog sa nga di na tinuoy? Nya, itigbas gud nimo. Wa na ako matigbas kay ni siri pang karaho. Ay, pastilan, Marie. Ako pa nimo, Marie. Daduna nimo siya dito sa kuan pari. Ipasurrender ng iyang didang habak. Ako laging giingnan nga undang na ana. Biya anang grupuha pero wa jud ko pa minawa sa guwang oy. Ay, sige lang, Marie. Iampuan ko na siya nga mabalik na siya sa Ginoo. Ay, wa man sad siya ni Biya Marie kay musangpit maghihapon na siya Ginoo. Ug musangpit, Marie, dapat iya na ni-surrender ka ng iyang kihapak. Kay maumang yun ay magkapanuway niya. Unsaon ko kanang tawhana Marisa? Ako ba nang kawato ng kanang iyang gihabak-habak no? Ay, uy, delikado na. Ha? Delikado nga unsa Mari? Nga masudlan ko panuway? Delikado. Makiha ka grabe ri. Abi na ko bay na utang may tabo na ko kuyawan ako sad uy. Mapliso ka anak, Marie. Bungot itoy. Ang tinuod na problema lagi ko niya akong bana. Eh nadugay murag nagkagrabe naman siya. Karon no murag ni maho na, wa na ligo-ligo. Unsa? Ako na bantayan nimo ba? Murag wa na kay ligo-ligo. Nanimaho na kang turya nga grumulo. Maligo man ko. Pero kada Birne Santo na. Ginutin taon. Kausa ka maligo sa katuig. Dili. May tahas mo ko. Tahas man ako. Dili ko makatuman sa kong tahas. Mawa ang bisa sa akong anting-anting. What? Anting? Pahuway na oy. Gahal-hal ka lang. Unsa man mo lang anting-anting nimo ha? Makapalit ang bugas ana. Pero makapangayo ta. Yabag na gid ni hilom diha eh. Ay, paita nimo. Magsige na lang tagpangayo ang bugas tungod sa imong anting-anting di ay. Oy, ay ka problema na. Problema man kay reklamo. Ang importante ka natin bugas. Nabito tayo ng bugas bitaw kay bugas imong ngaong. Kuan sayon ra na, Marie. Ato ra na dadon si Romulo ni Father Darwin. Ato na sang i-exercise ba para mawagtang ang demonyo ang naa sa lawas ron. Maayo pa ha, Mari? Uy, Marie, uy.
Tanawa na gud na kana sa YouTube bitaw. Daghan na kaayong gipang surrender nga mga anting-anting ba, mga habat. Kanang habag si Mamba na Marie, surrender na ni Father Gano. Father Gano ba? Pero tanaw sa nato kung naabaron si Father, basig out of town siya. Ibaw ka na, busy ba na si Father. Unyagwa si Father Marie? O iyo ka pala ka. Naman sa team, mga kauban niya nga mo exercise. Pero mukuyog pa si Romulo anak Marie. Ay, ayaw nagsultihin ang matuto sa simbahan. I-surprise na nato siya. Sige Marie. O sige na, ato na nato kung na ba ang Father. Sige Marie, kuyog ko Marie. Wagit ko musulti ni Romulo nga bana nga moadto mi ni Father Darwin. Pauto nga wa ko mananghid niya. Nangadto gidayo mi ni Marie Elma. Ya. Ano gun. Hoy, si ato ninyo sister. Sir kanang Ay lang kong pag-sir, ma'am. Sister, no? Ako din si brother ito. Usa sa mga sinaliga ni Father Darwin. di ay ba? Kining brother, nakailan ka na ako? Ako bitaw si Elma katong nagpa-deliverance ni Father Darwin. Ay, oo, ninumdum na ko. Bigwapa na magugag samot. Wala, salamat brother. Ay, ko ano ba? Ano gun. Kining wala ba ron si Father Darwin? Iwa din ron. Ito ay ron siya sa Cagayan. Ay, Kaya mula na isay tambungan nga debate. mao ba? Okay nga nung sis, unsa man tayo inyong tuyo? Ay, kuan lagi brother ba? Kining banas akong kumari ba? Membro magunin siya sa mga anting-antingan bitaw? Uy, mo ba? Mauna brother. O magpatabang talaga mi ni Father Darwin. Kung unsaon ang iyang bana. Kay, kuan man mo, di grabe naman kuno lagi. Dili na gud maligo. Kausa na lang sa usa ka tuig. Kay matod pa, maligo rag Biyernes Santo. Uy. Kay kung maligo kuno siya, kuan sila kanang unsa to, mawadan ko og bisa ang ilang anting-anting. Agoy, chik. Mao na diha. Pero, wa man diri si Father Darwin. Pero naman si Brother Tunying, nga mga sakop man ni sila ni Father Darwin. Mo exercise mo ni siya, mo exercise man ni siya. Nya, isuka na siya, brother. Basig initingog sa di mo ba, mukurog na. Uy, di sister eh. Excuse me, no? Sa tanang mga sakop ni Father Darwin, sister, no? Kana siya mo, oy, pinaka-isog kayo. Mamulata, maginag demonyo. Mo ba? Uy, siya mo ilabaw na mo din kung wa sa Father Darwin. Ay, siya na lang Marie. Siya na lang kuno, brother. Sige, kadyo kay ako tawag si Brother Tunying, ha, kadyo. O sa problema, mga sister? Kining brother Tonying, ni alagi mi, ado din kaubanan akong kumari ba kay may pitabang lagi taon, niyang iyang bana ba nga, nagpasakop ang anting-anting. Uy, dili na maayo. Ako bitaw siyang kiingin ng brother. Kasama nga na imong ba na, sister? Si Romulo brother. Romulo. Sa may problema niya? Ay nayabag mong ang utok anak kong bana brother, ambot ug nganong nagpamiyembro gid siya ng grupuha ba. Tan-aw na ko murag di na magibaayo. Abi ninyo, sister, kanang mga tao nga ingon ana ang panguna-una, wa na sila magsalig sa gahom sa Ginoo. Wa sila masayod nga way bakalabaw pa sa gahom sa Ginoo. Ug dili na kinahanglan nga murag nga magbaton kapag habak. O sir, yun ay mong gikinahanglan. Maurag yun ang pagsalig sa atong labaw magkakagahom. Bisan unsa pa ng mga kaatbang nimo, anay mo mga kontra, bisan usap na sa kadelikado. Unang gahom na sa Ginoo ang malihok. Wa, diyo'y makalupit ni Ana. Mao na po yung salig ninyo. Tinuod yun ang Marie. Kining, unsa man, makaanibas sa din kaya ako siyang i-exercise. Ug dili gud siya mo kuyog na mo, brother, insaon man na. Ako mo dito. Palaya sa tanong demonyo nga mitpuyo sa lawa sa imong bana, sister. Hala, salamat kaayo kun mao na brother ha. Nga sige brother, huwaton lang ka namo sa amo ha. Di ko to palakton akong bana brother. Naunsa man ka? Huwag nga naman tani mo mulakaw. Ano rin na yung tingog ko? Ano mo day? Okay ka? Okay. Ay sa lagi lakaw lagi. Ano? Doon na mo abot ron, makikita ni mo. Huwag ano, unsa yung tuyo na ako. Iya kang i-exercise. Ito! Iya kang i-exercise. Bungol. Ano na siya? Eh mo naman kong i-exercise. Ha? Mag-jogging naman kong ako. Oy. Eh, pastilan ba yun? Eh, kung bumili kay mulakaw ko. Kadiyot lang, bahuat lang sa... Mulakaw gani karon awa. Di tayo kapasulog balag dinis bay. Day. Na ako, wala ba ko mahadlok ka na mga anting-anting. Maglagot ani ko na. Ay, sus, day. Imo ko tingbason. Imo ko lugap. Di na makadulot na ako eh. Ngano man, di na ka mahadlok kadung gapon. Suway, kung makadulot pa. Di. Kani, di ka mahadlok ani? Kutsilin. Urbi.
Ako kay kumahadlo ka itong pinuti. Kay nga no, nagtuo kag idunggab ko ni mo, dili in taon. Uy, Usaw na ako. ako ning itulit ni mo. Hok. Dili ni hok. Tuliun ta kang ganahan ka. Tuliun ta ka. Ay, laki bang joke. Ay, pasalamat ka kay ni ana sila. Ay paglakaw gyud, exercise ka kara, exercise ka ron. Ano exercise yun? Taon ko, oy! Padali, ha? Asahan na imong ba na, sister? Ay nara sa sud sa among kwarto, brother. Kadiyot kay ako sa pagawsan ha. Sige, sister, kay anda mo kung daan ang ako magamit para sa deliverance. Palayason ito tanang demonyo na kasi ang lawas, sister. Mauri ni tanan, brother? Ang holy water, anda ma. Ang Bible, ingon man ang rosaryohan. Order na, brother. Okay, kinahanglan ako musabat, okay, kinahanglan dyan nga musabat mo sa pangadji, ha, sister? O piyunga ang inyong mga mata, o ayaw yun kahadukon unsa may makita ninyo nga mga demonyo. Maui, huna-hunaan nga naa nato si Kristo o si Mama Mary. Romulo! Animal! Ay, nagyugbalik din ka na anak! Ayaw na yun! Ay, brother! Ay, Mare! Usa naman? Bantay lang ginitawanan ako. Ni si Batjud. Diin ka to agi ang ganahan nga ako matong trangkahan sa kwarto. Pag-abli pa na ako, wa naman siya dito, uy. Tinuod ka doon naging siya anting-anting, brother. Ayaw mo tuwa na anting-anting. O kanang kalit silang mawa, ayaw mo tuwa ni Hana. Daghana ang makahimo ni Hana. Labi na ka ng mga utangan, lupit mo yung anting-antingan na nila. Makita ni mo siya karulayo pa, pero nagduol na ni mo, naanadyo dool. Maunang ka ng bana ni mo, huwag kalainan sa mga utangan. Dili ating antingan. Tanawa. Tanawan niyo kisami. Diha siya ni Agi. Animal ginitawahan na. Ugma, mabalitaan ninyo. Nga dunay anting-antingan di ko latag asawa. At angin ninyo, brother. Mare, karon di kang rumuluha ka. Imo ko gipakauwawan. Romulo! Uy. Romulo! Hindi pa nawayan, sister. Aha. Ideliveran sa ka. Ako? In the name of Jesus. Oh, ano sa naman eh? Ako naman eh. Patiyo tayo na rumuluha ka. Ako na i-deliveran sila. Mao niya akong problema kay nising akong bana. Huwag yun ma-exercise ang kanahan. Kung baka ning kawaton niyang anting-anting o habaksa, di ka kumaunsa. Unsa man kamo ang pasiltihon, diding. Okay, ang sender na ito karong adlaw. Sa atong sender natin, bro, Si- si Inday Dayding. Daiding. Oo. Si Daiding. Ang problema aning Inday Dayding lagi ati pres, kay kaning iyahang bana taon, in fairness no, sa mga naay mga anting-antingan, kay naa ilahan pud yun ng pagtuo ati pres, pero kanang uban diha, kanang mga inaana gud si Father Darwin, dili gyud ko nang maayo kaysa demonyo na. Pero tinuod ba yung kaana nga epektibo nga anting-anting nga para unsa man anting-anting nga di ka malutlan. Di dutlan. Tinuod yung kaana. Amot lagi ati pres. Simple, no? Na pero nakakita mo gud ko sa video ati pres dito tos liluan. Yeah. Nakakita ko nga di lagi sila dutlan Personal ka nakakita or video lang? sa YouTube. YouTube. Oh. Nya. Nasamad man ati pres. Pag Oo, tigbas lagi. niya, nasamad yung buklon. Pagkasama siya buktong pati ko ang samad gidata hospital ay. Kung to lagi ambot lang ka ano? Basta kay ano Ano hilain nga important ang usar gyud ang imuhang kanang panaggang sa imong gulingot pag-ampo pag-ampo o pagtuo sa mga gahom Jesus Christ nga ato ang Ginoo. Oro yun na. Mag-ampo lang tao niya. Ay sus. Mga bitaw na iuban natin pas. tinuod ang anting-anting kada ato mga sundao mga pulis magkuha na lang Anting lang ana. ana. Kaya di man dutan, di ba? Tinuod na eh. Ako mati uto ko nang anting. Ano gyud? Ato batatay na ko kay sundaw to. Nung ko putik sundaw ba to siya. Sus kanang na anting kato kanang recover kita gan suka man kanang mo tayo dito na kanang recover. Tayo dito na asa mo ko yung mga grilya. Oo. Katawan ni recover nga hook balahap pa to. Oh, kanang putug ako sa purba ka sa grilya. Hook balahap. Anti didutan. Ya. Tapson dito ko nung natatay dakpan nila. Igabas putol na siya kita yun. Mo lagi na, mo imposible ba? Ako di ko doon. Hindi, go baba. Asa ta ba sabi? Kani. Kada bitaw nahitabo dito sa may Sibunga, Okay, bebe. Pero kumusulti kinsa. Ah. Sa ako kunus kulto katotawhanaw, nakapatay na siya 5. Uy. Ang ikalima, primero kipatay niya. Wa si anting-anting sa ko para sa kulto. Murag na kay Aba? sa dihang idunggab niya ang asawa patay. Idunggab ang isun sa asawa patay. Niduol nga mahandong patay. Ya. Paglakaw niya tunahan kay nagdagan man dito sa may kasada, ang gikan na nunuro biro pa ng ticket sa alay pa matulog may stress patay. Sa dihang ni nagbanag lang pusil siya. Di man niya madutlan. Ang ilang gibuhat katong pusil kanila kung pusil nga. Sa tawag na pusil sa langgam.
Unsa na? Irgan. Unsa nang eskopita? Mo na, Irgan. Ang kanang uhan sa pusil giputangan kung nagkanon, nadutlan siya. Amo ko dito tinuod ba? Ha? Siya, kisa may nagpusil. Pulis. Dili ra pulis. Oh, amo lang dili ko wa ko ni Pero istorya. tingali ba mo itong maigo? Istorya ra puding ako. Apa na ari ta? Istorya sa dito. Apa na ari sa Apa na ari ta sa New Testament? Sige ka na ba? Oh, Lucas 7 versikulo 14. Unya miduol si Jesus og gihikap niya ang lungon ug mihunong ang mga tao nga nagyayong sa lungon. Unya mingon si Jesus, "Dong, bangon." Mibangon ang batanon nga patay na unta og misulti. Sa ato pa naa na dire. Ato na makita sakto tungingon. Kaya mituo ko kay sa Ginoo ato na. Ginoo. Oh, sa ato pa eksakto tungon nga gandam nas deliverance kay tungkon singan ini ato ang wagtango ng mga demonyo misud sa lawas. Nya wa ba gani mo deliverance? Di ba gamay ang ikog nawa naman sa daan. Sa ato pa hadlok siya. Hadlok sa naman kasi anting-anting. Mao gyud tinuod na. Tinuod aki. Ay hadlok. Naki anting-anting hadlok ka. May da sa Oh, di mo. hadlok ko di ba kami ko diyan tao ra nang niabot nga mo ampo magnubina niya. Mudagan ka nagdag rosaryuhan. Kung mahadlok ka panuway na siguro siyang daan gulyat kay nagdag holy water ug nagdag rosaryuhan ni ambak ko sa bintana. Panuay. Mao ba? Ay nagtuo bito siya hindi sa dutlan. Unya ang iyang una nga hadlok to siya ba? Hadlok nga rosaryuhan nga di man mabuto. Pero inkadugo ka na sa Mama Mary nga rosary kanang Hail Mary full of grace labi na yun ng kanang Salve Regina. Di natin Salve Regina. Hadlok yung nga demonyo na kanang Salve Regina. Ako gulit masalay po man jud ko. Pero kana bitong mag-post ko dire sa kanang mag-post ko dire sa akong FB nya labi na kanang naay kanang Santos na ibuwak. Na may nakasulti na ko nga ayaw like focus pre min mong kamera kay masuko ang Facebook kay basi minatay ni mong gipokusan. Islakaw-lakaw o gamay kanang maingon ana. Pero para na ako okay ra og masuko sila total nalipay ko kay na may mo response. Amen. Amen. Sa ato pa nakapil sa to pagampo. Okay ra para nako. Oh, total uli nga rom ni ako Balik ta. Dai kanang ang kuan jud pag istoryahay gina siya dai. Istoryahay gina siya kay wa man ko inadunggan nga wa gyud mamatay wa madakpi kani anting-anting. Mga matay man gyapon. Matay uy. Dakpan pa. Dutlan man gyapon. Ug sa kang attorney pa dakpan nga anak sa Dios. Anak pa sa tao. Ato na kanang kana lang gid pagkanga Adapted ba sa na? pangga ha? Adapted ba sa na siya? Pagkanga lang yun na daday, pagkanga lang yun kay kanang naang unsa nga ning wa ta kay baw pananglitan niya moabot nga madutlan jud siya una pa kamuriok una pa kamuriak no og kanang naang uban nila po si mo pag-ampo ang imong pag-agni niya aron sa ingon madutlan siya kanang ingnon ta dunggo na imong mga pag-ampo nga mahasubay gyud sa tarong nga dalan sa kinabuhi ha kumusta man ani mo na sayang kuan lan unsa tawag na lifestyle lifestyle ang inyong love life Mrs. kumusta naman itong pagpangadog? Bitaw. Magdasag habak magdog mo? Unsa man? Ikog pagi? Ang nga ikog na doon. Salamat na panay natin talaga doon. Wala ko ang Paso Tihon. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong YouTube channel nga pala may drama ug mao kini atong sunod nga drama. Ang suta po ko itong katagay ng pagtagano, pinadakin is usak ka lalaki nga nagpatago ng sangan nga mading. Ini gibara no duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunod ng atong singer, si Mading. Kini ako problema bahin ni sa nervyosa na kong asawa taon. Ambot ngano na nervyos na siya. Kani ako problema, ambot ngano kani siya no. Mao ni na problema lagi ko. Basta na problema ko. Inaniw ko pagsugod ng mga pagitabo ha. Sabi nga bias panahon. Katahon ka to among simsong sa kong asawa karon 40 ng nervyosa ha. Ay we. Tila ko taon. Usa kahiyon gisaad mo ang pagmahal ning alaut nga kanimo ron nagatuaw mauli gibalos mo sa akong mapagmahal gilagkat mo ang mga kalipay ning dughan ay naad mo kadtong mga ikalimtan kad nangaging paun sa mga
Unsa pa'y atatining nga sa daw man o di mo na ihatag 9 taon. Tay! Ato imong asawa, oy, soy. Ha? Ato imong asawa, kay basing niandar na ang nervyos at. Unsa naman to? Ha? Ay, pagkakidot. Ako hinuoy imong pangutan-on. Pangutan ato imong asawa. Kung unsa na, nervyosan ba to kung unsa? Mo ba tay? Sige. Ariyo na ko tay. Day, Richel. Ay, Richel naman. Day, kaning sinda. Day, naunsa man day ka, day, ha? Nganong murag layo mo kayo mo panlantaw taon, day? Unsa man hitabo ni mo, ha? Naunsa man ka? Tingoy. Mading, dong, nasamad ko dong. Ha? Asa sa mali mo? Nayura, tugo, tugo. Ay, sus, ginugamay rin taon na. Raon ba rin studlo taon? Layo na sinayoy. Layo ko taon, nanawa. Tanawa, kadool na, anak. Natural ka madool kayo mo, magkipadoli mo tudlo si Mutian. Nga asa man ang tinay, di ba nasa diyan? Wa, naas mo kubuko. Tilo niya, ay, kuya po na ba yung kaniya? Kuya po na ko. Ikaw ba? Oo, ikaw, inuunsa ba ka? Oo, Magbuhat ikaw. ka. Mahadlok ko, di po magkakita og dugo. Sa bariya, Bida. Bida, hadlok. Kusong lang lagi kay kamukhaon o dugo-dugo. Ay, man to, dugo-dugo man to. Dugo Yun ang ano samad, manika, naunsa ka, ha? Nasugsog man. Pagkuha na ko nasugsog, nagdugo. Mao nga. Wala man di. Wala pa akong panalaman eh. Kuya po lang yung ko. Sapa diha taon. Basta ayaw ka. Naunsa? Ayaw ko biyaya. Ayaw ha. Ayaw ha. Naunsa, hadlok ba ka kagamay niya taon na Samara? Palitin yung banin ka. Inana, hadlok ka ng asawa. Nervyosa kayo. Dugo sa tao. Hadlok kayo. O nga, napakitabang ko sa kong amigo. Kaya, kung sa'y tambal sa kong asawa taon. Ha? Pre, kung sa'y tao tambal na taon sa kong nervyosa sa kong asawa, pe. Kung nervyosa kayo, gusto ko mawa na, pe, kulay. Pre, mading. Ding ka nang... Nasa ito apelido ni mo, Ding? Kalimot ko, Ding, da. Dilmar, doon sa... O, Dilmar. Sabi ko na... Sugili. Sabi ko na, kurda ka. Kuan mo, Ding. Naisar to, ha? Kuan mo, si... Tingalingar ko din ako din. Kuan ba din? Kanang nervyos ba, pre? Pre, mading. Usa sa inundan, anak na pa. Kanang stress by stress. Kuwang stog. Stress? Oh, stress. Kuwang stog, ha? Labi nagduna kay insomnia ba? Kuyaw kay na. Nyadi kam katog. Oh, grabe kay imong stress, ana. Yan sa tambal na pre, kayo wan magawa na kong asawa taon. Kay ultimo dugo gamay kayo. Nga sugsug taon siya, nervyos man taon. Naglus parang maayo, nagtanaw tugo. Amo, lagi. Di na maayo nga kumpisan na, pre. Kay madugay bida. Uyo og malisuan ka na sa ngisi, pre. Ang uban na, pre. Wa na. Ming graduate sa kalibutan. Kay milukso naman. Mulayat man na sila sa mga kanang habog nga lugar ba. Kay mahadlok sila. Sumo, angay ni mo bantayan yun, pre. Basta na na. Nyaon sa, ligitaw ay buhato, ligitaw na kuha na, pre. Kuan, pre, papahuwaya lang yun na siya, pre. Kanang sakto yun sa katog ba, pre. Mo na siya. So, usay tambal na, katog na. Mo na yun na, pre. Bawa nga pakatulga lang. Pakatulga lang yun ang imong asawa niya, pagka saktong oras. Nya, pagka mga utanon, ha? Nga kanang utanon nga puno sa vitamina ba? Okay, pre, buhato na nako. Salamat kayo, pre, kaloy. Wa ako maglalay, kao din ako usawa mga utanon nga po sa vitamina. Unya? No? Ayaw pa kaya mo din? Oh, maulag din kinahanglan nimo. Hilom oy. Ingna lang gyud di ka makapalit og baboy. Gusto nimo ikaw rin mukha og baboy. Noong so di lagi sa pagkakaroon lang ni nga may sakit ka. Unsa sakit? Basta ikaw ra. May pagkapatulon may kanda ko. Ha? Ano ko taon? Sa pagkausahan himo nung patulon taon ani. Dili, suma, ha? May giliatan ba ka, ha? Bisag minyo, basta gwapa patulan nimo. Bisag tiguang, basta kwartahan patulan nimo. Bisag kinsa na lang bayhana imong patulan. So, patulon kang dako. Di taka ang istorya taon. Kaya dili tinuod, ha? Mupatol mga ka usay bisag way kaligo. Di sa taon ka palabot na way kaligo, sobra man sa nahimo. So sa ato pa tinuod gyud ay nga mupatol ka sa ain, ha? Ay, wa oy. Tuon kita putanon pa nimo ako mga uyab ya. Adi ay, tinuod gyud ay nga naa gyud ay kay mga uyab. Patulon gyud ay ka. Hoy, Taldong. Unsa man ang atong umagad nga murag wa naman ay gawas-gawas sa atong bay. Dara man permi silang kwarto. Maunay problema karon sa atong anak kasi mading kasya.
Unsa man na siya may gikahadlokan? Nahadlok sa mga maniningil. Munang wa nalay gawas-gawas. Sa pala to siya, uy. Kadang itong umaga at matod pang mading. Dili dyo kuno na ganahang mangutang. Ah, your words good. Ngano, kwartahan na siya. Kay dili man mangutang. Ay dili man, wa may tao nga way utang. Ang utang pamanganit ng gobyerno. Mao. Suma, ikaw, wa kay utang? Ha? Ngano nga bali naman ako ang topic na anang atong distorya. Ngano ako na may imong gibirahan. Kalimot ka to siya, ha? Nga nakaabot mo kong barangay hall to mo. Ha? Sa, kay ngano, konsihal na ka, kapitan na ka, trabahante na ka sa barangay. Dili, nakaabot mo barangay tungod sa imong utang. Ngano god? Suma, kaya sa may kikihado ka hinti sa sofa. Ako? Oh, kaya sa may nangatubang, kaya sa may nangutang. Ako? Oh, sa dihang gikiha ka. Kinsa may atubang dito sa barangay. Ikaw? Oh, ako. Ya, kinsa may nangutang na itong sopa. Di ba ikaw? Ako bitaw. Unya kaysa may tigigdaan sa mauso pa. Oo, ako. Ikaw, niya ako dahil pabayron. Siyempre ikaw. Ikaw nagwitigamit ato. Ah, hakbi ani, oy. Mao nga ayaw, pagilas-silas niya, oy. Patay para god. O sa ganito'y topic na to, primero day. Atong umagad. Nga wa na gawas-gawas ilang kwarto. Oo, mauna diha, oo. Unya, nganong ako naman nino imong gibirahan. Ha, gusto kang magpakuanta? Wa. Magsinikay ta, magsinukmagay ta. Wa ako mag-ingon, nga magsinukmagay ta, mag-unsa ta diha. Pinaksitay? Wa ako mag-ingon na nang magpinagsitay. Unsa Unya nga, no, lagi ako may imong gibirahan. Kuwang kaskulating. Ay, binuang dito siya, ha? Mo nga, ayaw ko bikila. Kundi ka gusto nga kita mo magpinaksitay. Kuan ba kaya pagkakidot ba yan? Ilom diya taldong. Ang ako ba? Ilom, oy, nagsigala ng mata mo. Isinda, inom aning gatas dayo. Makaayon ni si imong gibati. Ha? Kaya nga na, nay. May gibati day ko, nay? Ha? Waday ka mahibaw si imong gibati day? Oo man, nay. Kaya unsa day akong gibati? Hala, kay posible good. Lagi, huwag mong kumaunsa, nay. Mao ba? Oh, kung mauna, nagpatakalan dahil ni si animal aning taldong eh. Ngano day, nay? Ay, Nay. If I never sing, ano? Nay. Ngano man ka? Nay, taguin ko, nay. Kinay ko sa bukatay na ko. Ha? Mo na tawahan na, nay. Ano na niya, nay? Ha? Sagoy mo patay. Wala ka makaila sa imong bana? Ha? Imo man ang bana, si Mading. I'm not sure how... Siya? Si Mading na. Ang ano mo, ha? Ano mo? Was na mater. Oy, Mading. At man na ring asawa ni mo. Kaya wa na ni makaila ni mo. Ay, ano? Di sida, unang kakailan ako na, ha? Pasulti niya, Ha? Kaya ano man ugwa na sa makaila ni mo, Mading. Naila-ila, wiko sab. Bago sa ikwang goal na, ha? Kuwang na sa kagool. Ay, yun na. Asa naman to Sinda? Oh, si Bat Bre, ay, lakaw mo to. Basig to sa kwarto. Ariyo na ko, kaniyot, eh. Uy, ay man to Sinda. Kalit ba? Uy, hala, unsa maning nasa ako. Uy, unsa maning nasa ilawom sa ako. Oh, hala, naamang gudi ay kada ilawom sa akong sayaloy, sa akong pundiyohan. Nay, nalipong ko. Unsa? Murag dili na gudi maayo. Ha? Murag grabe na ng sakit sa mga asawa. Mau ba? Ano man, eh? Naibaw ka, nga katong sulti mi niya miabot ka, niya kalit lang ni Senawa. Abi ni mo, midagan sa inyong kwarto. Wow, misok-sok ka rin sa kong pundiyohan. Oo, nahadlok man siya ni mo. Ay mura ko no kay-killer nga gustong mapatay niya. Oo, unsa na, eh? Mauna. Pertegod niya para pagkakita ni mo, niya. Pagkakita niya ni mo. Wa na siya makaila ni mo, Mading. Kay mura ko no kay-killer nga gustong mapatay niya. Rubito, no? Wato siyang kalito, ha? Nawa ba, oy? Nga naaraman siya, misuksok sa akong bilahan. Pero pwerte na kong kuyawa, kay kalit man lang siyang milugwa sa akong bilahan. Nawa ko kabantay kung giunsa niya pagsuot. Usa? Ano dapat siya diyan, eh? Pagawas niya sa akong bilahan ng luspan. Niya, may pagkatatood, kuyapan. Ha? Ano naman, eh? Ayaw na lang kong pangutan akon nga, no. Basta kay pagawas niya diri sa akong bilahan, perteng luspara. Niya pagkataod-taod, nakuyapan.
Ako mo'y ginervyos, ay. Abo, bisag daan sa kay kanang nervous breakdown, ha? Lagi, ay. Nakada. Kulutahong tanong tag sa kaadlaw nga way pahuway-huway na. Ikaw ba na yun? Hindi mo ka matag-joke, eh. Joke lang nga mo. Sa ibahato na ko na yung kasawa tayo, eh. Ay, mo ko nang ipa-check up kay murag delikado na ka na. Ha? Ay, check up, or bida. Unsa ba yung delikado, anak, tay? Kay kung mo ka na yung nervyos, dili na na siya makailan mo. Samot na kami, di na siya makailan. Unsa ba yung problema, anak, tay? Oh, wa ka mahibaw, nga daghan na mga panghitabo nga dunay anak, yunay o patay sa iyang inahan, o amahan o igsoon. Kana tungod kay masakit ko nun isan nervous breakdown. Unsa mo na to, anak, tayo, si buhato to. Imo ginang ipatanaw, doktor. Tay, pero ang problema, sa itong kwarta, tay? Mao na diha. Pero suwaya sa public hospital. Kay mutambag ka na sila kung kinsay angay duulon nga dunay koneksyon sa maong ospital. Mga politiko ba? Mga suwaya na. Aray! Aga ko upaw! Agay! Apa sa yan? Basta mo ano galing nervyos akong asawa, di na siya makaila. Kung kinsa og una ka diha, di na siya makaila no. Kasangin laday ka nga mga kriminal, payap. Unya, doon na bagay grabe kay nga mga panghitabo. Maning pagdali! Ani mo asawa! Okay na naman sinda tayo. Nasa inyong atop! Nasa to? Ha? Nasa to tay? Kung sabi siya sa atong tayo ha? Purbida bahong kakaon na siya. Kung siya nakuha siya kakari ha? Okay, kakao sa mong mata. At tuwa kay basig mo layat ka to mo. Ay, kabla ka tayo, kabla kay. Di mo na siya mamatay. At di na siya mamatay nagtason sa atong. Mo ang bakunon sa 4th floor. Nganong hadlok man siya nga second floor man ni atong bahay tay. Ay, ako bitaw sa ringnan nga second floor na dili 4th floor. O niya, o sa may iyang pagtuo nga second floor. Mo ang bakunon sa kaduha sa second floor para mahimo 4th floor. Karaan na ni mo tay. Karaan ginoo ko. Mao ni ako problema ron kay mo sa akong tatay ni grabe. Takdan sa akong asawa tao. Mabuang kani akong asawa. Unsa man? Di tan-aon niyo ani akong asawa. Literal siya ka under yang nervous. Unsa man? Maal ni? Kung ka bisultihon, mading. Okay, gulyat ang atong sender karong gabi ay adlaw. Si sender na to karon ati pres si Mading. Mading. Kinis Mading ati pres simple naman yung asawa nervyusa lagi tao niya Nga asawa. naman sa hinungdan. Kalit siguro ni ati pres kanang anxiety or stress. Oo. Nakaingon. Na anxiety. Nervyusa siya kalit lang niya. Lain na ba kayo tanaw sa mga tao sa iyang palibot at pres mga kriminal. Lisod kayo nga patyon kuno siya kriminal. Wa pa ka di ba siyabo ning iya. Chloe? Asawa ka o ka na soyo pa ng makapulbo sa utok. Probida no. Pero karon mo ambak siya sa babae maliit siya. Babae bito? Gulyat. Pero tingali back time mo na yung anxiety ba nervous daw nga murag na say doon ako na. Kaya mo ko yung mga laki at pres basta man anxiety na nervous ka. Madlok na ka kanang musuyo pa. Madlok ka kitang tao mo dagan ka kay hadlok ka pati. Oo, kanang adik na. Adik na. Ay, oo. Naona. Basta. Pero babae mo kani si kasi nang si ang yang asawa tao na pres si Inday Sinda. Niya kisa may nadok. Yan Si Sinda. Yung asawa. Nervous taon. Ot nga nun, kalit. Di pa naapoy nervous ka ng gutom-gutom pas mo. Na, gutman ka. Pasaran ka. Kabuang ginagulat. Gitawag lagi siya tatay Taldong. Kaya nga asawa mo layat sa 4th floor sa ilang bahay. Pero second floor naman ko nilang bahay. Muamba ko nung kaduha yung asawa. Para ma 4th floor. Mayo? Ayo mabuhi pagkakatao na nasinday kaduha ang dada. Daloy ka na. Tingalig na gutman ni Gutman. kabuhi ba? Kana bitang kabuhi ni mo kuno gulyat mo saka mo suksok. Oo. Mayo kay mahilo ka ng kabuhi. Pero dili siya ka ng hiluton siya. Ate Pres diris buko-buko. Ba? Nay inana. Buko-buko iya ang hiluton Ate Pres ma. Para mo kuan ang kayo tiyan ko no madaot ang tatay, may ko ng atay sa. Muna tingali kabuhi ba? Ipa nisaka ang kabuhi. Mum nagingon nila. Malain ko. Ang kuyawa na Ate Pres kay grabe niya mabuang ni kuno yung asawa. Ano ko agi kun dili ko dili na tabang. Bam. Unsa may yaw-yaw na to di bam. Naabay mayaw-yaw diha bam nga mabuang sa nervyos. Ari ka dire sa Marcos 5 verse 34. Okay. Unya mingon si Jesus kaniya, anak ko, naluwas ka na tungod sa imong pagtuo. Busa pauli ug ayaw na og kaguol sa imong sakit
kay naayo ka na. So, ninigot ko, wala ka naman, wala magamit og kuana, wala gani ni magamit og doktor, wala gani ni gitumar, wala giinom, wala gihaplas. Oh, si Ginoong Jesus may diretso ningon. Ang akong buti ko sabot is kanapit itong tambong ko mga prayer meeting Goliath. Wala ang kanang mga petition sa kanang mga mag-prayer na for kanang petition. Wala ang Ginoo, ikapataon ang tambal nga gigamit ni Bambina, rumaayos siya kay ganahan pa mimukuyog kaniya magsabuag, magsangyaw. Nga ano murag ang ako buti pasabot pa nga kanang ubanis pag-ampo nga ipatanaw po ninyo silang siyag mananambal. Ipatanaw gid siya doktor kung unsay doktor o Goliath no ang mamo ningon ano. Pero ang tambal ni Doktor Inani, bam, ang tambal doktor ani. Kuan istoryahan siguro na ay mga tumar nga para sa anxiety pero istoryahan gyud niyang asawa, bam, ikuy-kuyog bisag asa, suroy-suroy ana kay para di siya maguna-una og mga bati sa kuan iyang kaugalingon. Mao no? Oo, mao gyud na importante kana nervyoso, nervyos ka, isuri-suroy yung ka para mawagtang ang imong mga kahadlok kung sa lingaw-lingaw siya, oh. Lingaw-lingaw, oh, isuri-suroy dong. Ay lang iligog dagat kay simbako di niya mo tunga. Kana lang mo suroy lang ko, motor mo or namoy pasakyan, kabayo ba mo kabaw. Ang uban ng gulit mo alam mo tana sa ilang kaliwat. Oh, bitaw. Oh, wa ba sila kaliwat ko na ana. No? Oh, nya mas maayo nga matambagan po siya ko sa doktor o sa. O nya iyang obserbahan kanayo ba ingon ani kana bitong sa Binasaya kapag kasulti sa mga kinaraan di ba kuno mutukar og tinggutom di ba kana iniglihok sa buwan nabitaw tay amiga sa una bang kato namatay na taon si Inday Melissa. Kinsa man. Ay, katong balak. Oh, katos Melissa Ate Pres ba? Oo, katong gamay. Takat. Oo. Nga naman, Og sa bagot man inugan. to si Ate Pres, patulon to siya. Okay na, patulon to siya. Patulon to siya. Kung Luoy tayo. mo anad apan. Mao na oh, maoras sa niya Ate Pres kinahanglan nga bakanon sa nisa. Oo, Saktong dili oras. pagutman. Di pagutman. Kaya masamot tinuod. man ang kuan na. Pero na among grupo Goliath Ano? malipay mi nga mabuang. Ano naman? Oh. Ano naman? Kita ka na may gwapo. Mabuang ko pa ito. Salamat ka nakating kaluman, no? Kala ko ay Pastor Tihon. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong YouTube channel nga pala may drama ug mao kini atong sunod nga drama. Ano yan sa inyong alagad si kangina, si kasamang Trifon Morales and then may partner usap na ko diri, si kasamang Randy Tayan. Kumusta kami tanan? Asap kita ha? Always say a prayer mo. Kita pagpukol nga itong pagpangandoy ang pagpanalangin sa itong labang makagahom. Kaya siya gid akong makatabang ka na ito o ni Mama Mary. Ngayon tanan, salamat ka inyo Lord sa inyong paghatag ka na mo grasya sa matag adlaw. Thank you kayo. Bueno, ang sutan po karon itong katagan o pagtagad o pinada kinis usa ka lalaki nga nagpatago lang singahan nga Dodot. Kinigibawatan o duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kiksuna ng atong sender si Dodot. Yung problema bahin sa kalaagan sa ko asawa nga mao na ingnan sa dako na kong problema. O kung anong unsa, ingon mong gudaan ni Abo. Loves, I should have known. Nagatakanta raman ko di ay kan. Uy, ganina ra ka? Dito pa ko sa ilang marison niya gang. Ha? O sa ting punta na? Ganina ra ba ka? Kalayo ba di magtupag? Uy! Uy! Ganina ra ba ka naabot? Niya raw. Lima ka album. Ang nagkanta, lima na ka album. Lima na kagikan. Nakuman ako lima ka album. Mao ba? Ako din ko gikan. Sa kong kumare. Ano sama ka dito? Ay, nagchika ra ko. Chika? Sukar ganyan bundag? Saan na oras ah? O pati period to? Aw, di man iutot ha. Ita kini mo mayang eh. Pila ka oras ko tao ng inyong chika-chika dito. Kadali ra gyud kaayo wa man gani katunga ang kuan mo katungas oras. Kasi oras ko nga. Ha? Ang kidugayon ba pila ra maguna ka oras ang among gichika gud agubang gani babuntagan man gani. Robi mo may nagsiti. Palabras ninyo? Ano lang kog kahibong anak ganggog na unsa man taong ka uy. Ay, so sa iwa kay Bong. Bida ni mo ikaw ba? Bisag usaon lagan yung kayo. Ha? Di yung kampoy ba eh? Bantay lang yung ako ha? Osman yan eh ha? Saba ka diha ay tagsara mga kanistanan. Usay tagsa? Tagsara man kumawa din higoy. Ikaw ba moral kang madyes yan? Kalit lang ako wagtang. Basta ayan na naikusba ha? Mulak ka ka pagganip. Pagpay ba o? Kasabot ka? O gang, wala ka sa ko gang. Oh! O pagganip pag-abuti mo! Mulak ka usap ka? Testing ra gani itong ako. Testing. Sige ka rin kaglaog mayang. Ha? Wala kaya tiba din ba ay? Ayaw pagdahom ha? Nga may ulian pa ka dali. Aha? Sabot may pasabot ay gang.
Mubiya mo dinigang hasta ang bay? Ha? Sa ington ko ni bay, unya bit-bitor ako. Hanggang kang gina. Magluto to. Magluto kay maliuto na. Ingon ni Adto kabad mo na ako asawa. Mulakaw lang kalit. Ubiya lang sa bay nga di mananghid. Unya, ang abaw nga tuas ang musalingan nagtsika ko. Unya to. Oy, unsa man ka diha dudot? Nga mura gisapot man ka diha. Unsa misaka sa nang rabis imong o? Nay Patring. Uy, di ba nay? Huwag kang makialam. Anak ng tinukwa. Huwag mo akong tagaligin, ha? Baka mahirapan ka sa kalisod. Yung diya. Subay na hitabo ni mo. Ang taon na ba ka? Kano imong anak ay? Mayang? May na ay pa ka anak god? Naa. Oh, di ay. Hala. Patay disgrasya eh. May anak di kas gawas lain eh. Hoy, ang daw. Di na mo'y buta kong ipasabot. Daghan kong mga anak-anak. Mga kinugos na ako. Puso. Bayon tanong ka ning pumo na ako dudot. Bungi ka niya. Okay lang na, okay lang. Sabay na hitabo ni mo, gisapot man ka. Sa may dali sa puto na eh. Wala naman sa dinit mayang. Kaya sa di ay. Tuwaan na sa ito siyang opisina. Ha? Unsay opisina? Sa tindahan nila sa lod. Ngita na, chika-chika dito, magmaritis mo daw. Oh, chika raman ka. Wa man ka mangitag laki. Nay Patring. Pero minum gyuding ingon-ani ang sitwasyon ba? Naunsa man. Nga kalit lang kawag ta ang imong anak. Unya na yung mga trabaho din sa bahay. Ipasagda lang. Una-una na chika-chika niya sa mga silingan. Bikolo, ikaw po na una niya, nanay. Kung maayo ba ni? Oh, depende man as chika. Kaya nga naman dahil ng chika makaayo na. Ha? Ang makikita mong nung gani kag away na. Ay, naunsa baya ka, dudot. Mura man ka just now. Maudyo ka na yun, ay. Basta yung mo ganing anak ang masayop, dipinsa ginayon ka. Ay, natural. Anak man anako. Oo, na. Narangasawa ni mo ay. Nauli na. Hey, naunsa mo din ni Nay? Nasaba man mo. Ako na sa inyong gikagubta, no? Sikata na ba yan ako ay niyo, eh? Hello. Sikat sa mata. Naunsa de kadut? What's the matter with you? Hoy, mayang. Nagsabot na bita, ha? Naunsa man gang? Nga dili ka mulakaw din sa bahay kung dili mahuman ang imong mga trabahoon din sa bahay. Siyam ka eh. Nga nung milakaw man sa kamayang, awa pa man di ay ka makalihok din isbay. Tanawa rin ko na hitsura sa tong bayo. Kumot kay stanan. Asa nang naong si imong bana, kumot, good ka. Gibiresan ko eh. Giunhan diyo ko eh. Giunhan diyo ko. Naunsa ka di adudot? Imo yung giinitan ang nag-inusara kong itsura na yan. Bray, masara ko taon. Kadaganan ng naunga. Kumul mo kay ng naunga. Uy, asa ko taon mo magkita nga permining naungan eh. Ay, naidaghan. Asa lagi? Sa comics. Ikaw sa ba mayang, oy, mayang. Nay, Una sa taon ng trabaho ni mo din isbay, oy. Balag asa ka mulaag. Basta kayo man nauna ning imong kimbuhaton din isbay. Mawag tang malansag kakalit. hala, uy, di hara mo ko sa silingan na good. Nagchika ramang good ming Mariel na. Bahin ba itong gubot sa tindahan ni ng salud? Ha? Kaya nga naman. Hala, wala ka kay Paunay. Naggubot ba sila dito sa may tindahan? Kaya nga no lagi. Ay, nasakpon man si Tikong sa iyong asawa nga may kulo ka didang. Iya ba yung giis mo ko ang intindira ni ng salud? Sus Mariusip. Ang tindira pag yung salot. Oy, way kalibutan si salud nga uyab di ay sa iyang tindira si Tikong. Waday mahibaw ng iyang tindirang minyo na stikong. O boxer na kaniatong iyang asawa si Tikla. Nya, unsaon man nga nagpakaulit taong guwang mas Tikong, maong gisugot siya sa tindira ni salud. Ay, kabuang good. Nahibaw mas salud nga, ni gamay man iyang tindahan. Hapit na aga ng iyang mga tinda ba? Ni gamay na, hapit na mahawan. Ay, maudi ay kay sige di ay pangutang si Tiko nga way bayad-bayad. Ano mo? Ang sama mo eh. Basta din sa bahay, magtsika-tsika pag mo. Manlamba ka rin ito ba yan? Buhat sa agod, uy kadiyot. Say what? Unahulog mo na chika-chika? Balag wa kay buhat nga may mo.
Nampak! Uno na! Uy, noon niya, noon sa magtindira rin ng salod, palayas ng salod yang. Di palayas! Mayra. Niya, kumusta masalod? Aw, happy na kay siya. Kay sila naman sa city ko. Kungot sa ito'y. Pre Siloy! Kamu din is pre unyot! Daw ninyo dia pre! Oh, may adlaw sa nimo pre. Porbida, may adlaw sa nimo diha. May adlaw na mo pre. Ano ba pre? May problema pre? Doon na kay pre. O ang problema, mao ang imong asawa pre. Ha? Ano ko tawad pre? Ang nga nang imong asawa, pre, ay. Ha? Iya, mapanabi nga mura kuno kag butakal. Ano ko tawad? Ang butan imong asawa, pre. Sa imong pangutan pre. Kinawayon sa niyo eh. Wa mo gamim nabi nga mura siya itik nga lakwan niya murag itik. Pre, Pre, ako pre, no? Ipanabi kita si asawa pre, nakadungog yun ko sa among silingan pero ang abot sa mga silingan tanan, nakadungog po, ingon ko siya nga may kabit ang akong asawa taon, may kabit ang babae sigag mata, ako bana di ay, may kabit nga sigag mata. Gilisan ko anang akong bana taon, magsige nagpirat-pirat ang mata sa gilis taon. pagsuot pre. Mauna day. Sure kay na bitaw pre. Sortihan lang kanamo ba kay lisod bang kayo kon di ka kita pa magkabikil taon, di ba taon kumadlok nimo, lisod kay na. Kamel, makal. Nang hagit Aba ko pre. mga git pre, pero og di ka kabadlong mo sawa no. Abi sa basing maglaban-laban kasi mo sawa. Ako na mahinay ka pre, piti gid. Pre, balo nga lang na, pre, na sama sa doy. Buang nga sa imong asawa, pre. Murag kuwang man na seminar, pre. Pre, kadiyot lang pre ha. Pwede ka ato lang yung istoryahon pre. Di lang ta magpadala sa kainit sa uba. Ay, mao bitaw nagkisulti minimo, pre, ha? Giatgan kay gyud mo para magkasulti ta. Bawi ta pre. Oo nga, ang amo pre ba? Seminaro na ni mo asawa. Kino sa patayo tani pre ha. Kung di ka seminar ni mo asawa, kami may mo seminar na. Pina pre tingaling mo apel ka na mong seminar, pre, ha? Kaya di ba kabadlong na imong asawa? Lain na si pre, mura man mugdili kumpare. Ay, kumpare lagi ta. Pare ta, pero sa gibuhat sa imong asawa nga rin namo, pre ba? Murag dili maayo di gid maayo, pre. Pero tigil mong awaya sa kong asawa, pre, kay suko siya. Gusto mo tagay na sulngon ni mong asawa, pre. Mo ba? Sige na pre, ako pakisultihan ako asawa. Ako ning klarohon kung ano sa ni katinuod. Kung tinuod man gani, pakita tagin mo ha. Kung saan ko nga paglamparo na ko sa awang way pa panangit. Kito do. Siguro alang yun pre ha. Katuro ba ko asawa pre, kang isuga. Isug buang tos tanong buang pergawa. Pergawa ha. Ay tugili sa mga punggasan pre. Ang iray ng gandagan, gihamba to gali murag. Isug lagi na ko asawa pre, grabe gina. Pre Siloy. Sutag yun ang kabuang sa kasawa. Kana pagsige niya pa og chika sa mga silingan ba? Ang kana ra bang ilahang sikat ka? Da panglibak. Ang pag-abot ako sa bahay. Dere. Lingkod dere mag-istorya ta. Ngano ka na siya, uy? Dere. Mag-istorya ta. Maklaro ni. Dere na, maminaw na. Kay nga naman di ay na, Dudot. Ay lang pagtingog diha o sanay ha. Kay seminaron ko ni nga ko asawa. Kay nanubra ng kawagbuot ani. Ayaw pag-anak, Dudot. Oy, kaya ako biya ng anak. Imo lagi ng anak. Ngang ko na daw eh. Ngano, Deka, doon sa problema ni mo? Ka-high blood ba ni mo? Ang tala ka kung sa problema. Dako kay problema miyang. Tungod ang na imong pagkatsismosa ha. Libakira o usapan na diha. Kay unsa di ay na, Dudot. Oy. Alag yun na pagtingog na eh. Kaya wapa kay labot ani. Kuminaw na diha. Okay. Sige, maminaw ko. Ay bawo ka mayang. Ha? Hapit magkasinok bagay ng pare Siloy o pare Unyot. O nga naman, sa may labot ako, nagsinok bagay. Ngutana ka kung sa'y labot. Dako kayo ba yan, ay? Kay ikaw gitinubdan o hinungdan sa tanang ngano nagkagubot ni. Kay ngano, lager! Angat! Sukit ako nag... Sigpangot na na. Saan na upang sulting ang mutana po? Galit ko kumandre. Hello, ha? Abaday! Silom. Pasultihan ang bana ni mo, kuan nala. Mayang nala, pasultihan na. Sige na, Dudot.
Unsa man gina ba? Unsa na? Tarunga, oy. Tarunga. Tungod sa kabuangan ng imong anak na nga kana bang manglibak? Pataka lang sulti? Tiyo mo'y perting sukuan ni Pariunyot. Kay gipanabian ng kanahan mong anak nga siya kuno murag butakal. Hala, pataka lang. Dili ra pa butaka lang akong gisulti. Baboy ra ba? Nya dili mo siya akong giingnan nga baboy. Uy, nganong masuko man siya? Kisa daging nga ni mong baboy mayang. Ang iyang asawa. Ha? Mauna? Mauna! Yes, pare si Loisan. O sige pa nabinin mo niya, ha? Ha? Giingnam ko na yung mga kabit si pare si Loy. Ha? Usa ka babay kasi gagmata, may kabit. Giilisan ko no ni pare si Loy ang iyong asawa nga magpirat-pirat ang mata. Giilisan ko niyo sigag mata. Hala, pataka lang. Di ra ba ginamong akong gisulti ra ba? Kung sa day imong gisulti mayang. Ang akong giingon baya no nga niingon ra ko nga giilisan niyang iyang asawa nga kapundiron og mata. Bisag unsa pa na. Dili ba yung mapataka kang sulti? Nga dili ba yung imong isulti? Makaupir ka tao? Kaya bisan nung ilara na asawa, siyempre, masuko na sila kay asawa ko na nila. Sumagot, kapilang ko kitang magkagunin mo. Kay nga no man, Dodot. Ang ha, nakadungog ko nga ilang gilibak si Mayang nga ang linaktan ko no murag itik. Unya, nagbudlot pang simod. Di kasukmag na ko. O naglagot ko ang mga pataka nga sulti. Bawa nga, oy, ikaw. Usban, ha? Usban. Usban pag gani din mo. Ilang purna sa tuka dito sa gawas bahalag daga magkakita. Usban niya ni Mayang, ha? May nakumaw ka niya akong problema karon. Anong gibaba sa kong asawa? Di gini matakom, di makapanglibak. Dili ka chismis. Pasangil ang chika. Pero manglibak di ay. Nahadlo kong basi kung saon niya siya sa mga tao nga ipanglibak. Magmaon saon matawag kong babayhan na ay. Panihog, tabagkitawan ko ninyo. Kung saan kong kamu pasautihon, Dudot. Okay, ang sendo na to kadagad-lawa. Ang sinder si Dudong Dodo taon. Dudot. Problema niya, Ate Pres, kanina asawa nga takal, ang ngal-ngal ba? Tabi. Buwang ba, Tabi. lamba. Maritis kayo. Maritis kayo, grabe. Kay Maritis. mga mga, may mo daog intriga, may mo daog may ka ng mo daog, matagutang. Tagutsali, daghan na kayo siya, nakontra, Ate Pres, tumura niya ang pagka... Tabian? Oh, di masambot, di masabot in kiniya ni nga asawa. Mao ni na problema taon si Dodo taon nga. Mao ni problema kay kaning bakbas kong asawa. Sige, way kanunay nagbuwa lang kanunay. Buang agi. Di matakom og di palibak. Wa man na siya ka sugat og kuan kanang labrutay sa buhok. Sa iyang pagkatabian. Kanaman kakitag bugno. Nasa amuan natin pres paslakan tong tais ka ba dugay-dugay na to. Oh, tabian man kayo nya kadungog siya. Kada yang tabian. Naglikod siya. Diya sa kadang murag lantay pa mga ginasaon natin pres niya. Sige siya panabi ba sa mga kuan. Ani agi man to yang gitabian. Gilibak. O yang gilibak. Di agi nakadungog. Oh, daghan pa biatong kabaw diya sa una diya Japper. Kuha tong tais kabaw ipasok kita sa baba. Oh. Grabe na ay kanang tabi go, di kinabayo sa usaon. Di kinabayo. Makaong kagkuyo. Tungod limo, di ba? Nya way lami ra ba? Oo. Dili tinuod Dili tinuod. Bisa magani tinuod, ha? Unya ikay gigikanan sa maong tabi. Bati. Ikaw may... Bati, ikaw yung limon. Oo, ikay iduot. Bang! Usay ba tayo ito, yabi? Disagpa. Nga naman, bom! Ay, sa Ikaw na... Disagpa kay nagdaog rambutan ka. Dagan kayo. Sa gamay pa ko nga batang gulyat, wa man takibaw og kining ang panglibak makadaot mo. Labi na kay bayuti lagi ko. Ikay gisagpa. Ayuti nga, bayot na dyan ka. Ikay gisagpa. Nangayo ko kayo. Gisagpa ko ay. Nga naman. Ani ne. Sa bukid, siyempre usay mga yuro tag kayo sa lingan, kay di nakadag puspuro, mga itaw tag kayo dito, magdatag agipo. Ang istorya ani, ang among uma gunahan. Ini kapugas, mugamit og guna kay pugas. Pero kung magpugas gani ka nga ipaagi sa katong gitudling og daro, o gitudling og daro, dili man nimo anaon og kamot pagpugas. Tiil raman. Iana ra man imong binihog si mong kamot ito bunas tiil ana. Pero kung dili gitudling, ituslo pa man imong guna nga iluno to mais, una taboni. Karon. Ato nga dawa, gitudling ang among uma. Karon. So pagpugas na, pagturok na, siyempre kung guna ang gamiton, di na gamay lungag, di ang mais na imong ilunod, turok nila, gadugol sila, nagkuyog og turok. Katong gitudling, kay di man magdugol, kay tiil ra may ikuhit.
Ano yung anak ko ay, sus, unay lang pinugasan, nga, nagtatag ang mais, wa magdugol, ano ko taon? Kanang, dako bang manok ihaw ni mama? Ako ginahan itong salingan nga nagpugas. Karon pag-usap na mo pangguna kay ang mais gani ko pag sa nakadangaw ang gidakon or duha ka dangaw green kay mga dahon ipangguna nimo nya magdaog ka nin malingaw makakay ang aso mo magmahawak sa mga dahon sa mais nga wa man mi kadak posporo nga mi kayo ayo kanang taga ay mi kami mangayo kalayo ni gawas mi totong gilwak usi mo suti Ano, oy? Pila imong edad? mga kuan siguro mga 10 Di ba? ayo Tutos manok nga. Punta mo nila pagbugas kung nagtatagal kayo ng bini lang ipugas. Dako bang manok ihaw? Dako bang manok ihaw? Ako ito kanya kung pangsultihan. Doon na kahibaw itong gisugot akong mama pagbugas. Tugas. Ayo, kami mga ayog kalayo. Kay kami magdaob. Paggawas po ta. Usay magsulti! Balik ta. Balik ta. Leviticus 19 verse 16. Ayaw, Old Testament ni ha? Yes. Ayaw ka mo pang libak sa inyong isikatao. Ayaw ka mo paghimo bisag unsa nga makadaot sa iyang kinabuhi. Ako mao ang Ginoo. Oh, na i-regular mo. Na ano? Kanang ug ari na ta diri sa bagong balaod sa yuta kanang makadaot kag dungoglan o sa oral defamation lan. Mura. O yun ana. Kanang nahitabo sa imong asawa pananglitan o magsigig hapon sa ingon ana dudot mas mayo gani maabot sa barangay aron maleksyon siya. Bitaw, tinod. Oo. Leksyon yun May pa, inana. Aron Ang nakapait ra ba ati pres kay naa na yung mga silingan nga udi ka kaleksyon sa imong sawa ako yung leksyon na. Naman na yung nakapait. Wala. Nakakita agad na kuan. Nya kanang ug ari sa kinaya sa kong mama bitaw. Naingon ako mama nga kanang nang nakita mig away dito sa silingan. Amo mama di ba na mulaban? Kani siya nilaban man siyang asawa. So yang gisukmag ng kupare kay nilaban siyang asawa. Samo mo ingon mo mama. Mayra. Ako nya imo silya pamunalan mo. Ano, Kaya mo. mga ganong nangyabag. Oo. Ano, nanuroy. Pabunalan pakauwaw lang mo. Kauwal mo mga ginikanan. Mayra pamunalan mo dito. Ako ino pamunalan mo dito. Magkiaday mo. Pamunalan mo dito niya. Kani siya nilaban mong sa kang asawa mo na nakita siya sukmagay. Ang maayo ana sunodudot kung nakadungog. Dili mo laban. Kadungog kag istorya nga mo na ingnon nimo nga pitulan ako asawa. Kay Anong matagam? mo bumirang magyapon nimo niya. Kaya bang mo konsentir po siya sa tabi-tabi sa asawa mo. Urog mahog na po rinuog na si kinaya nga binabay. No. Tinod. Bayuti. Ayaw. Unsay pasagani mo asawa. May nagmaabot siya dito sa barangay. Patawag siya dito. Matagam na siya. Tagam bitaw. Kay Sultay na anak. ang inyang pagkaasawa no kanang nakasaway ko dili ang mga buhaton sa baywa matiman kay tuwa naglakaw mura-mura ra na sa mga asawa at pres no nga kanang dili matiman mga trabaho sa bay kay tuwa nagtungits nagbinggo nagbaraha Suri-suro. Pero ayos kalabi atong ay mas grabe bam kanang tabian ka niya kanang maglingkod ka ihian ka. Iyan man. Ihian ba ka na maglingkod sa una usog yung tungko sa una tanaw basket. Magtungko. Ayaw mo siya di pres ihian ka. Ihian ko picture siguro na niya. laki mi Lalaki ang gihian babae Lalaki sad. di man siya nangin mungi di Ay ako basketan ko sa asawa to sa maglingkod. Ka na magpunggo. Bitanda niya. Siya gabarog. Kumidyar Siya siguro. mangihi. mungi di siya sa dagang tao Uy, magalagot mo doon. lan mungi di siya nga magkita siya nga nangi siya sa Matago magunang ko. Ang ngit-ngit man o banda. Ani, gunita ni mo, itago ni mo mga ana ba? O, matago na. kibali ang katorang gawin sana sa iyo Oo, yung may gawas. pero makita siya sa ibang tao oy Ay, ang uban di na, uy. Kaya nagtanaw na mag-basket. nagtanaw ng basket lan Tanaw man. Tanaw basket. Ito naman imong naong dito. o sa orasalan mo ato ko tama ka pala ganing tulupan noon Ako ang puzzle, Tihon. Ug mao to mga listeners ato ang kung ako ang pasultion part 1. Hinaut na nalingaw mo sa atong drama nga kung ako ang pasultion. Ang atong palimay drama hapit na punta na abot og isa ka oras. Hinahinay lang punta ato na ipuli-puli. Ato na ipuli-puli upload para na adto mi mapilian sa ato ang drama. Daghan ning mapilian mga listeners no. O usbon ako listeners, salamat jud kay sa inyong kanunay nga pagpaminaw o pagsuporta. O katong gusto mag-comment, comment lang mo para manapot tayo pang Facebook vlog. Usbon ako listeners, daghan jud kay salamat sa inyo.